Kini ay magtutudlo dinhi sa dakbayan sa Subo kansang hobby ang pag-uma ug nag-trending karon online. Kay gawas sa iyang mga video sa tambok kaayong pananom, motudlo usab siya sa mga techniques alang sa insakto ug maayo nga pagpananom. Kini ang report ni Femery Dumabo. Utanon, lagot mon. O ma-fruit-bearing trees o kaha ornamental plant man, makita mo kini sa umahan ni Rafa Kapalaran sa Barangay Budlaan sa siyudad sa Subo. Si Rafa, 30 anyos, misaysay sa GMA-RTV Balitang Bisdak. Nga bata pa lang, mahiligo na siya sa pag-uma. Kaya iyang amahan, usa ka mag-uma. Gani ang pag-uma nakatabang sa ingginikanan nga mapahuman silang unom ka magsuon sa pagtungha o karon puros na professional. Sa miaging tuig, gisugdan niya nga i-upload sa social media ang mga techniques sa pananom alang sa iyang mga tinunan. Apan mas nakaani kini karon og followers sa panahon sa quarantine. In this video, I'm going to show you step-by-step instructions on how to make my liquid fertilizer rich in nitrogen, phosphorus, potassium. Gardening, so dili lang unta ni supposed to be karon nga pandemic. Grabe ang need niya karon sa gardening. It's because nga naa naman lang gud sa balay taon niya mas healthy po ang atong pagkaon kay kita man mo'y nagproduce. Ang iyang pagkahilig sa tanom nahimo pang tipik sa iyang kasal sa miaging tuig kay mga seedlings sa limonsito ilang giveaways. Og tuod maning pandemic, nakatabang na kini sa pipila ka mga nakadawat. Gawas nga mikita na si Rafa sa mga pananom. Andam usab siya nga motudlo og muhatag og binhi sa uban nga buot magsugod diha sa pag-gardening og farming. Grabe jud kay ko ka lipay bitaw nga daghan kog na-influence sa mga teenagers nato. Gamay na lang kaayo ang nakaibawo sa pagpananom, so at least ba nga naghimo ko sa kuang hilig, nagsige kog pananom, unya naka-influence pud ko sa ilaha. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.